Parang ginabantayan sa pag-asa ang bagyo gawa sa nasod ug low pressure area nga anaa sa Apari, Cagayan. Samtang habagat ug localized thunderstorms sa magpaulan sa pipila ka bahin sa Mindanao. Uling nasiplatan ang bagyo sa gawa sa nasod sa 3,170 km sidlakan sa Northern Luzon. Sumala sa pag-asa, ubos ang tsansa nga moigo kini sa nasod. Samtang ginabantayan sab sa ahensya ang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility nga nasa 570 km sidlakan sa Apari, Cagayan. Doon na kini posibilidad nga mahimong bagyo. Trough niini ang makaapekto sa panahon sa Luzon. Sa Mindanao, habagat ang magdala og mga pag-ulan sa pipila ka bahin sa isla. Base sa datos sa Metro Weather, posible ang heavy to intense rain sa Zamboanga Peninsula, Caraga ug Davao Region. Samtang localized thunderstorms sa magpaulan sa ubang bahin sa Mindanao. Busa magbantay sa posibleng flash floods ug landslides.